Maayong gabi kanatong tanan mga kaigsunan. Greetings in the mighty name of Adonai Yeshua HaMashiach o sa tanan natong mga kaigsunan mga Mesianic sa Luzon, Visayas yung tanan o Shabbat Shalom sa atong mga kaigsunan sa pagtuo mga igsunog sa tanang mga Hudyo Israelita sa tibok kalibutan, ilabi na sa mga Hudyo Israelita nga niya sa Pilipinas o sa mga Hudyo Israelita nga tuwa sa nasod sa Israel. Shabbat Shalom ninyong tanan mga kaigsunan. Shalom alino alkol Israel ang kalinaw mga kanato og sa tibuok Israel. So dalaygon ang Adonai maayong gabi nining mabugnaw nga kagabion ning panahon sa pagulan-ulan kay naibagyo mga igsoon nga umlabot sa atong nasod nga mao ang bagyong Maning o hinaot nga malinawon gyapon ta og malipayon nga magapamati ug magasunod ning atong programa mga kaigsunan dinhi sa kahangin dinhi sa Facebook mga kaigsunan. So dalaygon kayo ang Adonai. Wa gyapon doy. Wa gyud. Naa ba? Naa di ay. Yung kagang wala. Abi na to wala sa wa magka-live mga igsuon na day kuno. Okay, padayon ta. So, salamat kayo sa Adonai mga kaigsunan. Og natay balita nga nasagap mga igsuon nga nakit-an karon sa Israel sa ilang pagtuon nga ang mga walay bakuna nga mga tao mao ang labing protektado batok sa COVID-19 kaysa mga taong bakunado mga igsoon. Patay mo diya nga mga bakunado kadelikado sa inyong kinabuhi. So sige lang sa mga nahinayak pag-ampo na lang mo nga unta daily way daw tang mahitabo kaninyo nga nagpabakuna. Mga dunay ray na sayod. So padayon ta anhita karon magsuon sa atong topic ning taknaas kagabhion. Daghan kaayo og bintaha ang mga Hudyo. Dili na nato malalis mga kaigsunan ang Biblia mismo mo igasulti niya na nga daghan kayo og bintaha ang mga Hudyo. Una nila nga bintaha sila ang pinili nga katawhan sa Elohim. No, Amos 3:1-2 imo mabasa na diya. Sa tanang katawhan sa kalibutan, sila lamang, Israel lamang ang gipili o gimahal sa Adonai. Mao na ang ilang bintaha. O ikaduha, ila sa mga Hudyo ang matuod nga pagsimba. Roma 9:4. Ikatulo, ila ang kaluwasan. Sa Juan 4:22. Si Adonai Yeshua mismo nagingon, ila sa mga Hudyo ang kaluwasan. O ikaupat, sila ang gipialan sa pulong. Sila ang gipialan sa mensahe. Roma Kapitulo 3, versikulo 1 og 2 mga kaigsunan. Og daghan pa kayo mga bintaha nga anaa kanila mga kaigsunan ko. Sumala sa gisulti sa balaang kasulatan. So mao na atong mabasa karon dire sa Roma 3:1 ngadto sa 2 ngadto sa 4 pa matod pa nakabintaha ba ang mga Hudyo sa mga dili Hudyo? Kung ako'y mutubag, nakabintaha og daghan og bintaha. May kapuslanan ba ang pagkatinuli? Naagi kapuslanan mga igsuon ngano man covenant mangguna sa Elohim ngadto kang Abraham. Dili man nimo katiaw-tiawan mga igsuon kay covenant kana. Tali ni Abraham og sa Elohim mismo. Mga igsuon kanang gitawag og Brit Milah, tuli. Matod pa ni Apostol Pablo sa iyang pangutanan, nakabintaha ba ang mga Hudyo sa mga dili Hudyo? May kapuslanan ba ang pagkatinuli? Daghan, matod pa ni Apostol Pablo. Una sa tanan, gipiyal sa Elohim ang iyang mensahe. Gipiyal sa Elohim ang iyang pulong, ang iyang mensahe ngadto sa mga Hudyo. Muna itong isgutan kaganina, sila'y gipiyalan sa mensahe. So naaba mo ikakontraan ni nga mga bersikulo among mga kaigsunan mga Kristiyanos
naaba mo'y ikapamatuod diha nga mga bersikulo nga ikakontra niini nga ang mga hintil gipiyalan usab sa pulong sa Elohim, nga ang mga hintil gipiyalan sad sa mensahe, naaba? Kung naamoy mga bersikulo nga kita diha nga ang mga hintil gipiyalan sad sa mensahe, gipiyalan sad sa pulong sa Elohim, ipadala ka nako kay atong tun-an mga igsoon. Unya sa bersikulo 3, unsa may anaan ni ana kung pipila kanila wala magmatinumanon. Unsa man kunoy anaan ni ana mga igsoon kung pipila sa mga Hudyo wala magmatinumanon. Nagpasabot ba kini nga tungod kay wala sila, wala ang mga Hudyo magtuman, ang Elohim dili usab motuman siyang saad? Wala. Magpabilin nga matinud-anon ang Elohim bisan pa og bakakon ang tanang tao. Unay gisulti ni Apostol Pablo kay kasagara man gud sa mga Kristiyano, sila ba mga pastor, mga igsoon, basta sila mga bersikulo ng ingon ni ani, ila dayon pasanginlan ang mga Hudyo nga malinapason kuno ang mga Hudyo kuno, wala kuno na magtuman sa kuno ang mga Hudyo magtuman sa sugog balaod, utro po kuno mga Hudyo nga gitagag balaod pero wa magtuman. Pero unsa man lagi kunoy naa ni ana matud pa ni Apostol Pablo, kung wala sila magtuman, kung ang pipila sa mga Hudyo wala magtuman, unsa may naa ni ana? Ang Elohim dili usab, ang Elohim ba dili usab mutuman siyang saad? Wala. Magpabilin nga matinud-anon ng Elohim bisan pa kon bakakon ang tanang tao. Matud pas bersikulo 4 mga kaigsunan. Magpabilin nga matinud-anon ang Elohim bisan pa kung bakakon ang tanang tao. Sa ato pa, kung ang mga Hudyo wala magmatinumanon, ang Elohim nagpabilin nga matinumanon. Magpabilin nga matinud-anon ang Elohim sa iyang saad. Unsa ang saad sa Elohim? Unsa ang saad sa Elohim? Buhat 13:23. Gikan sa kaliwatan ni David, gipili sa Elohim si Adonai Yeshua aron magluwas sa katawhan sa Israel sumala sa iyang gisaad. Klaro, mga igsoon, ang Acts 13:23 nagtug-an kanato, mga igsoon, nga gipili sa Elohim si Adonai Yeshua, gipadala si Adonai Yeshua sa John 3:16, gipadala niya iyang bugtong anak aron sa pagluwas sa katawhan sa Israel sumala sa iyang gisaad, mga igsoon. Kanang giingon diya, for God so loved the world. Kanang word diya nga gisgutan, mga igsoon, kapila na akong ibalik-balik, tungod kay ang Israel lagi napatlaag sa tibok kalibutan. Muna nga word ang gisgutan diya, mga igsoon. Pero unsa gi klaro, sumala sa 13:23 sa buhat, gipadala, gipili sa Elohim si Adonai Yeshua aron pagluwas, aron magluwas sa katawhan sa Israel sumala sa iyang gisaad. Israel ang gisaaran sa Elohim nga iyang luwason, mga igsoon. Og dili mag-usab-usab ang Elohim sa iyang saad kalabot sa iyang gipili. Nga mao ang mga Israelita og mga Hudyo. Og matinud-anon ang Elohim sa pagtuman ni ana. Di man siya tao nga bakakon. Muna giingon ni Apostol Pablo, ang Elohim magpabiling nga matinud-anon bisan kung ang tanang mga tao bakakon. Munang unsay saad sa Elohim, ang Israel may iyang gisaaran nga iyang luwason, nan magpabilin nga matinud-anon ang Elohim sa maong saad nga ang Israel maugayod ang iyang luwason. Nanuman, Roma 8:20, Roma 11:28, unsay gingon diya ngadto sa 30. Tungod kay gisalikway nila ang maayong balita, nahimong makaaway sa Elohim ang mga Hudyo. Tungod kaninyong mga dili Hudyo. Masaypan naman nagsabot usahay sa mga Kristiyanos. O kita ni mo na Brad Gideon, no? Kaaway man dahil sa Elohim ang mga Hudyo. Yang ano mukuyog mga kas Hudyo, nagkaaway man na sa Elohim. Tungod kay gisalikway nila ang maayong balita, nahimong mga kaaway sa Elohim ang mga Hudyo. Tungod kaninyong mga dili Hudyo. Pero akong ipahinomdom ninyo, mga igsoon, dili ang tanang Hudyo kaaway sa Elohim.
Kay ang mga apostoles og si Pablo mismo nga nagsulti og nagsulat ni ining bersikulo ha, Hudyo usab. Timan ina nga si Pablo mismo, si Apostol Pablo mismo, Hudyo. Og ang iyang makaubang mga apostoles, Hudyo. Munang dili tanang Hudyo kaaway sa Elohim, kay dili ang tanang Hudyo nagsalikway sa mga balita. Kadto lang mga Hudyo nga nagsalikway sa mga balita, maura to'y nahimong kaaway sa Elohim. Niya kinsa man to silang mga Hudyo nga nagsalikway sa mga balita. Dayag og klaro kayo sa panahon ni Adonai Yeshua. Kinsa ang iyang mga kontrabida, mga eskriba, mga parisyo, mga sadusyo, o ang pipila ka mga libita, mga igsoon, mo'y nakigkontra kanila. Mo to sila nagsalikway sa maing balita. Ug tungod sa ilang pagsalikway sa maing balita, nahimo silang kaaway sa Elohim. Dili tanang Hudyo, kadto lang nagsalikway sa maing balita, mo'y nahimong kaaway. Pero ang mga Hudyo nga wala magsalikway sa maing balita, nga mao ang grupo sa mga apostoles, dili na sila kaaway sa Elohim. Ha? Kadto lang mga Hudyo nga nagsalikway sa maing balita ni Adonai Yeshua, akong balikon, mao ang nahimong kaaway sa Elohim. O kana mao ang mga Orthodox karon sa atong panahon. Ha? Ang mga eskriba, mga parisyo sa unang panahon, karon mao ang mga Orthodox nga mga Hudyo ang nahimong kaaway sa Elohim. Sa unsa hinungdan? Tungod sa ilang pagsalikway sa ebanghelyo ni Adonai Yeshua, mga kaigsunan. Pero tiwason na to pagbasa ang gisulti ni Apostol Pablo sa 11:28, apan kay pinili man sila. Kita nimo maigsuon, apan kay pinili man silang katawhan sa Elohim, gihigugma gyapon sila tungod sa mga katigulangan. Manang di nimo mahukman ang mga Orthodox, di nimo mahukman sila kay bisan sa pagkakaroon kaaway sila tungod sa ilang pagsalikway sa mga balita, nimo silang kaaway sa Elohim. Pero hinumdumi nga kay pinili man silang katawhan, Hudyo man gyud sila, mga igsoon gihigugma gyapon sila sa Elohim, mga kaigsunan tungod sa mga katigulangan kang Abraham, kang Isaac, ug kang Yaakov, ug sa 12 ka mga patriarka. Muna na ang mga igsoon. Nya sa bersikulo 29, kay dili gayod mausab ang hunahuna sa Elohim labot sa iyang pilion ug panalanginan. Klaro? Dili mausab ang hunahuna sa Elohim. Kaya ang Elohim lagi dili mag-usab-usab kung kinsa ang pinili kaniadto, kinsa ang gipili kaniadto, mao gyapon yang pinili karon mga igsoon. Dili mag-usab-usab. Dili mabalhin sa Gentiles. Dili mabalhin sa church ang iyang pagpili mga igsoon. Kung kinsa iyang gipili kaniadto, mao na ang iyang gipili hangtod karon, kay dili kuno mausab ang hunahuna sa Elohim labot sa iyang pilion og panalanginan. Ang Israel mo iyang gipili kaniadto, mausab gihapon karon. Bersikulo 30, kamong mga dili Hudyo, kinsa maning dili Hudyo nga gitudlo ni Apostol Pablo, mga Israelita, mga igsoon. Ang mga Israelita timan dili na sila Hudyo. Kanang gingon dia, kamong mga dili Hudyo, misopel sa Elohim kaniadto. Apan karon gikaluy-an kamo sa Elohim tungod kay misopel man ang mga Hudyo. Kinsa ni mga Hudyo nga gitumbok ni Apostol Pablo, dili ang ilang kaugalingon. Kadtong mga Hudyo nga misopel sa ebanghelyo, dili ang ilang kaugalingon. Kay ang mga apostoles, si Apostol Pablo, wa man mosopel sa ebanghelyo. Di ba? Ang mga apostoles midawat man sa ebanghelyo, midawat kang Yeshua Misaya. So ang buti pasabot ni Pablo nini, katong mga Hudyo nga misopel, mao to mga Orthodox, mao to mga Parisyo, mga Sadusyo sa unang panahon, nga wala mo dawat sa ebanghelyo. Muna karon gikaluy-an kamo sa ilong tungod kay misopel man ang mga Hudyo. Kinsa gikaluy-an? Kamong mga dili Hudyo. Kinsa ning mga dili Hudyo? Katong mga Israelita. Kaniadto ang mga dili Hudyo, mga igsoon, dili Hudyo pero mga Israelita, misopel sa Elohim sugod pa sa panahon ni Jeroboam. Mibiya sila sa Torah. Mabasa nimo na sa mga libro sa mga hari, ikaduhang hari. Mibiya sila sa Torah,
og nagsimba sila sa mga Diyos-Diyos, adto na sila sa bukid nagsimba mga kaigsunan. Ha? Sa panahon na ni Haring Jeroboam mga kaigsunan, nagtukod siya mga halaran, shrine dito sa yuta ni Dan, sa nasod sa Israel mga igsoon, nga wala na sila ug wa na sila moadto sa Jerusalem mga igsoon. Dili na ang Jerusalem ang ilang adtuan aron magsimba, sumala sa gisulti sa babaeng Samarianhon. Ipamatud-an na sa babaeng Samarianhon mga kaigsunan sa Juan 4:20 nga ang ilang katigulangan nagsimba sa Elohim ni ining bukira, di ba? Juan 4:20, ang among mga katigulangan nga Samarianhon nagsimba sa Elohim dinhi ni ining bukira, apan kamong mga Hudyo nag-ingon nga kinahanglan sa Jerusalem gayud simbahon ang Elohim. Mao na gisulti sa babaeng Samarianhon, iyang gipamatud-an nga ang mga Israelita na dili Hudyo pero Israelita wala na magsimba sa Elohim dito sa Jerusalem, dito nas bukid mga igsoon. Apan karon gikaluy-an kamo sa Elohim tungod kay misupil man ang mga Hudyo. Muna magpasalamat mga igsoon nga ang mga Orthodox misupil, ang mga eskribag, mga parisyo nga kontrabida na doon na Yeshua kaniadto ato mabasa sa Biblia sa Brit Kadasya, no, mabasa na to nga kanunay siya doon ni Yeshua tabangan sa mga eskribag, mga presyo ug mga pungutan na ilang litagon aron ila siyang maakusahan sa kamatayon o mabanlod sa kamatayon mga igsoon. Pero angay dai natutong pasalamatan ang pagsupil sa mga parisyo, sa mga eskriba, sa mga Sadusyo sa unang panahon sa pagtulon-an ni Adonai Yeshua. Angay natong pasalamatan nga tungod sa ilang pagsupil mga igsoon sa ebanghelyo, gikaluy-an kitang mga Israelita nga napadpad sa tibuok kalibutan. Gikaluy-an kitang mga Israelita nga gisuyop na sa mga kahintilan. Imaniha nga dili ang tanang Hudyo misupil sa ebanghelyo. Dili ang tanang Hudyo gisalikway sa Elohim. Kay ang mga apostoles mga Hudyo usab. Kay kinirabang mga Kristiyanos mga kaigsuonan, kung makabasa ra ba sa Biblia og pulong Hudyo, ila ra ba dayong larason, ilang i-general og sabot. Sama sa giingon ba? Sama sa giingon sa Biblia nga si Misaya, nga ang Misaya gipatay sa mga Hudyo? Ila dayon ng larason pagsabot. Ang tanan na dayong Hudyo dautan. Ang tanang Hudyo ilang pasanginlan nguy lansang kuno sa Misaya sa estaka. Makabasa sila ni ana magson muna nga ang atong mga katigulangan sad nga nahiluan ni ana nga panghuna-huna ni ana nga pagsabot muna nga ang ilang mga apo o mga anak kung gahig ulo ila ding tawgong Hudyo kang bataa ka. Kaya ang ilang laging pagtanaw sa Hudyo dautan. Ang ilang pagtanaw sa Hudyo kriminal. Kung ligoy kang ligoy tapulan gahig ulo nga bata nganlan nilag Hudyo, kanang supil nga bata nganlan nilag Hudyo. Kaya ang pagtanaw nila sa mga Hudyo mga supil tungod sa ilang pagsabot nga kung makabasag pulong Hudyo diya sa Biblia, ila dayong larason og sabot nga ang tanang Hudyo dautan. Ang tanang Hudyo nagpalansang kang Yeshua, nagpalansang sa Misaya. Ang tanang Hudyo mo'y nagpatay sa Misaya muna ilang pagsabot. Mga igsoon, kung ang mga kadagkoan sa Hudyo wa mo tuo, ila dayong i-general nga ang tanang mga Hudyo wa mo tuo. Mga igsoon, dili ingon ana. Gitudloan ta mo sa hustong pagsabot sa balaang kasulatan aron makasabot mo sa tin-aw sa balaang kasulatan. Kay nasayod ko nga daghang mga Kristiyanos diya mga igsoon nga gabasa-basa ang Biblia pero lubog ang sinabtan sa Biblia. Perting lubuga. Lubog pa mga igsoon sa baha mga kaigsunan. Sumala sa Roma 11:1 unsay gisulti tanan bang Hudyo gyud kasagaran kay ato ni basahon kay general lagi nila pagsabot nga pag Hudyo moingon sila tanang Hudyo
Gisalikway ang mga Hudyo, tanang Hudyo gisalikway. Labi na sa gisulting Pablo nga wa niya gi detalye, wa niya gi specific yun og tabi mga igsoon. Nga pag ingong Pablo nga gisalikway sa Elohim ang mga Hudyo, sa to pa madamay na ang kawalingong Pablo niya na kay Hudyo man siya. Kay wala man ni detalye yung Pablo mayo, wala niya gi specific kin sa mga Hudyo ang gisalikway. Mo lang ingong bitaw sa balang kasulatan, bumasa kamog sumabot kaya doon na kay understanding. Mga igsoon kinsay nagsultis, ibase sa nagsulti o para asa ang gisulti. Ingon na ang imong pagbasa sa balang kasulatan aron ka magasabot, dili nimo ilaras mga igsoon. Kay sumala sa Roma 11:1. Matod pa ni Apostol Pablo, busa mangutan ako. Gisalikway ba sa Elohim ang iyang katawhan? Wala gayod. Kaganina ingos Pablo, gisalikway sa Elohim ang mga Hudyo tungod kay misupil sila sa ebanghelyo. Gisalikway, nahimo silang kaaway sa Elohim kay ilang gisalikway ang ebanghelyo. Pero pag abot sa 11:1, nangutan si Pablo, gisalikway ba sa Elohim ang iyang katawhan? Wala gayon. Matod pang Pablo, ako mismo Israelita to ara. Wala dito specific ni Pablo kinsa tong gisalikway. Nga kung imong klarohon, basahon o kung wa kay pagsabot, makaingon sab ka nga nadamay ang kang Pablo nga kinabuhi pag ingon niya gahimong kaaway sa Elohim ang mga Hudyo. Apil na siya, Hudyo man siya. Niya misupil ang mga Hudyo sa ebanghelyo. May apil na si Pablo, misupil sa ebanghelyo. Yes, kani adto misupil siya. Pero naining pagsulat niya sa Roma, wa na siya anim supil. Nagtuo na siya sa ebanghelyo. Apostoles na siya ni Adonai Yeshua. Munang nangutan na siya, mangutan na ako, gisalikway ba sa Elohim ang iyang katawhan? Wala gayon. Ako mismo Israelita. Kaliwat ni Abraham og sakop sa banay ni Benjamin. Gitugan ni Pablo ang iyang kinabuhi, ang iyang pagkatao. Israelita siya, sakop sa banay ni Benjamin, kaliwat ni Abraham. Hinumdumi ba mga igsoon nga wala isalikway sa Elohim ang mga Israelita, ingon man ang mga Hudyo? Kung adto na may gisalikway, kung do na may gisalikway mga igsoon, timan ini, kung do na may gisalikway niya, kana pipilalang kanila mga kaigsunan. Pipilalang sa kanila. Kadto lang gipamutol nga sanga sa olibo nga kahoy mga igsoon. Mura to'y gisalikway. Sumala sa Roma 11:17 nga mao ang mga Parisyo o mga Sadusyo sa panahon pa sa mga apostoles, mga kaigsunan. Mao to sila ang mga gisalikway, mga Parisyo, mga igsoon. Kay kinira bang mga kinigitawag replacement theology nga theory mga kaigsunan sa mga Kristiyanos, nagtudlo ra basad ni sila nga gisalikway na ang Israel sa Elohim kay sila na nga church mao na gipili. Wa kuyapi, wa gabae, ang mga teorya mga igsoon sa mga Kristiyanos nga gitawag nila replacement theology nila, wa gabae, sila na ipinili. Sila na nga church ang pinili. Ang Israel kuno gisalikway na. Gisalikway na kuno ang Israel kay sila na ang church ang pinili, wa gabae. Mga busawan mong baboy, mga hugawan mo niya, mahimo mong pinili. Kano sa ba pilion sa adunay mga hugawan? 2, versikulo 2. Wala isalikway sa Elohim ang iyang katawhan nga gipili na niya sukad sa sinugdan. Kinsay gipili niya sukad sa sinugdan? Ang Israel. Mga igsoon, wala isalikway sa Elohim matod pang Apostol Pablo 11:2 sa Roma. Wala isalikway sa Elohim ang iyang katawhan nga gipili na niya sukad sa sinugdan. Sumala sa Roma 11:29 atong gibasa kaganina nga kay dili gayod mausab ang unahuna sa Elohim labot sa iyang pilion og panalanginan. Kita ninyo mga igsoon, dili mausab ang hunahuna sa Elohim. Munang kamong mga church diha nga nagtudlo anang replacement theology nga inyo na giangkon nga kamo nga church kamo na ang pinili
Nga ni, ang Miracle Crusade mo angkon nga sila ang modern Israelites kunuhay mga kaigsunan. Di ba? Bisag ako sa Miracle pa ko sa una. Angkon man sad ko ana, nagwali man sad ko ana nga kami mo'y modern Israelites pero mga busawag baboy, muka og alimango, muka og nukos kugita. Wa gabae mga kaigsunan. Wala nga sige kag sulti ni ana nga ingon ka nga kamo ang gipuli sa Israel kay kamo na ang modern Israelites mga igsoon wa ka kasabot sa Roma 11:29. Basa ang tibuok Roma 11 1-2 og ngadto sa 29 magsuon dili gayod mausab ang hunahuna sa Elohim laabot sa iyang pilion og panlanginan. Mo nang dili mausab, di gani mausab, dili na mabalhin sa church. Ha? Nga ang Israel kalimtan kay church mo ipuli, di na pwede. Di na mahitabo kay dili mausab ang hunahuna sa Elohim, mga kaigsunan kalabot sa iyang pilion. Ha? O kita ninyo mga igsoon? Dire si Pablo mismo miangkon nga siya Israelita. Siya Israelita, si Pablo Hudyo. Di ba? Mabasa na to sa Biblia nga si Pablo Hudyo. Pero siya Israelita. Kay ang tanang Hudyo Israelita. Apan dili ang tanang Israelita Hudyo. Okay. Matud pa sa buhat 21:39. Unsay sulti ni Apostol Pablo? Si Pablo mitubag, usa ako ka Hudyo. Dira naglibog ang mga Operians, mga igsoon kaniadto nga ilang ginganlan si Pablo nga bitin kay si Pablo kuno nag-angkon nga Hudyo nga unta di man siya Juda, Benjamites man siya, sumalas tong gibasa kaganina. Wa man sila makatuon sa kamaturan nga ang gitawag daay nga Hudyo kining tulo ka tribe, Juda, Benjamin o Levites. Kadtong tulo ka tribo nga nagkahiusa diha sa templo sa Jerusalem, mga kaigsuonan, nagkahiusa diha sa reliyon nga Judaism, gikan sa word nga Judaism, mga kaigsuonan, mo to sila gitawag nga mga Hudyo. Mo itaw nga atong mabasa sa libro sa Esther nga si Mardukyo, mga igsuon nga usa ka Benjamites, gitawag man usab nga mga Hudyo. Gitawag sab nga Hudyo, pero Benjamite siya. Mo nang Operian, so may tuon, pataka lagyawit, nga ilang ipasangin lang si Pablo nga bitin. Kay nag-angkon kuno nga Hudyo, mga igsoon, nga usa man siya ka Benjamites. Kaya wa lagi sila kabalo. Nga apil day ang Benjamites o ang mga Levita nga matawag nga mga Hudyo tungod sa ngalan sa ilang relihiyon nga Yahadot, Judaism, mga kaigsunan. Unsay ingon ni Pablo? Usa ako ka Hudyo na tao sa Tarso sa Cilicia og nagpuyo sa usa ka dakong syudad. Di ba? Hudyo siya. O ni ato pa yung sundan mga igsoon sa Acts 22 verse 3. Usa ako ka Hudyo nga natao sa Tarso sa Cilicia. Apan dinhi ako magtubo sa Jerusalem. Kanang dakong syudad ya sa verse 21:39 nga gisulti Pablo sa nagpuyo siya sa usa ka dakong syudad. Kanang dakong syudad ya nga iyang gisgutan pag-abot diri sa 22:3 Jerusalem, mga igsoon. Jerusalem, nagtubo ako sa Jerusalem, ingon nga tinun-an ni Gamaliel. Mo na nga katong teaching sa occult Operian sa una, mga igsoon sa OHC nga sa pinadayag 11 bahin sa atong two witnesses nila nga gipatay kuno dito sa dakong syudad. Kunya ang dakong syudad nga gitumbok perting yabagag yun kay mo man ang New York, nga ang New York sa panahon Yukanan Hamatbil, wa intaw na mailhi nganong mao may i-mention ang New York nga wa man na sa panahon ni Yukanan Revelator, mga igsoon revelador, Yukanan Revelador. Mga kaigsonan, ang dakong syudad
nga gisgutan nila sa mga apostoles ilabi na sa mga propeta, pag magisgot sila dakong syudad, kanang syudad nga naas Biblia, kanang syudad nga ilang nailhan, o walaing syudad nga ilang nailhan, nga ilang giila, maogyod ang syudad sa Jerusalem. Mao na si Pablo mismo gaingon, no? Nagpuyo ako sa usa ka dakong syudad. Unya unsang dakong syudad? Jerusalem di ay, ingon nga sa Jerusalem di ay sa 22 verse 3 mga kaigsunan. Matud pa atong padayon sa pagbasa. Gitudloan ako sa balaod sa atong mga katigulangan sa higpit nga pamaagi og madasigon. Matud pa ni Apostol Pablo. Higpit og madasigon akong nag-alagad sa Elohim sama kaninyong tanan nga ania karon dinhi. Mo na testimonya ni Apostol Pablo mga kaigsunan ko sa atubangan sa mga nagdakop kaniya mga kaigsunan. Okay? Ang atong gikutloan ni ang pag-angkon ni Apostol Pablo nga siya usa ka Hudyo nga sa Roma kaganina iyang gipayla nga siya usa ka Benjamites. Filipos 3:5 mga igsoon. Matod pas Filipos 3:5, kay gituli na ako sa nag-edad pa lang og usa ka semana. Natawo ako nga Israelita sa tribo ni Benjamin og lumad gayod nga Hebreo mga kaigsunan. Lumad gayod siya nga Hebreo. Og mahitungod sa pagtuman sa balaod sa mga Hudyo, matod pa ni Apostol Pablo, parisyo ako. Kita nimo? Kaniadto si Pablo parisyo. Orthodox siya. Ni sa likway sa maayong balita ni Adonai Yeshua. Nahimo siyang kaaway sa una sa Elohim, gumikan siyang pagsalikway sa may balita. Katunayan ni ana, nasayod mo, nga siya'y nagpabato kang Esteban ngadto sa kamatayon mga kaigsunan. Pero sadyang nakabig siya, gitawag siya ni Adonai Yeshua dito sa dalan sa Damasco, na usab ang kinabuhi ni Apostol Pablo og nahimo siyang apostole sa atong Adonai Yeshua. Sa iyang pagsulat ni ining libro sa Roma, mga kaigsunan ko, katong pag-ingon niya kaganina, nga ang mga Hudyo nangahimong kaaway sa Elohim tungod silang pagsalikway sa may balita, tungod kaninyong mga dili Hudyo, dili pasabot nga apel ang iyang kaugalingon ni ana, mga igsuon. Kaya sabto na to ang balaang kasulatan. Muna nga si Pablo, mga igsoon, kanya to kaaway, apan karon dili nag-away. Versikulo 6, og hilabihan ang akong kadasig sa iyang pagkaparisyo pa kanya to hilabihan niyang kadasig nga gilutos gani niya ang kihila mga igsoon. Sa panahon nga parisyo pa siya, gilutos niya ang kihila, gipapatay niya si Esteban. Mao na ang testimonyo kinabuhi ni Apostol Pablo. Sa parisyo pa si Pablo, sa Orthodox pa siya, mga igsoon, gilutos niya ang kihila, gilutos niya ang Messianic. Mauna nga kamo mga Krisyanuhan diya nga mga kahigalaan na to. Ayaw ninyo larasa og sabot kung makabasa mo sa Biblia og pulong Hudyo. Ayaw larasa og tamay, ayaw larasa og salikway, ayaw larasa pagsabot mga igsoon. Huna-huna nga ang apostoles mismo Hudyo mga igsoon. So mauna nga kamong mga Kristiyanos, kung gusto mo mudugtong sa mga Hudyo, mukuyog sa mga Hudyo, ilabi na mga Pilipino nga ako mga kahigalaan, at tumukuyog sa Hudyo nga nagtuos Misaya, ayaw mo kuyog anang Orthodox nga mga Hudyo. Ang sipyat sa akong mga amigo, mga igsoon, lipay sila kay kuyog na sila Hudyo, Orthodox may gikuyugan. Kung sa'yo nahitabo, gibutang lang sila pinsa sa Nukaid. Gihimong Nukaid, gihatagan lang 7 laws. Huwag labot sa Torah. Huwag sila labot sa Torah. Sa Domingo, simba mo, pwede yung simbag Domingo, mga Nukaid. Kawa mo labot sa Siyabat. Pwede mo mga ogbaboy, mga Nukaid. Pwede mo kaon, pwede mo maghugaw-hugaw. Pwede mo kuan kay wala mo labot sa balaod kayo. Nukaid ka mo. Looy kayo. Kaya nga naman, adto man ni kuyog sa mga Orthodox, adto ta mo dugtong sa mga Hudyo nga nagtuos Misaya,
kung gusto tang maluwas mga igsoon. Ang mga Messianic nga mga Hudyo, mauna sila ang wala isalikway sa Elohim. Di ba? Kay ang mga apostoles mismo, mga Messianic. Muna kung gusto naman mo nga ang inyong pagtuo, magpabilin nga lig-on diya sa Messiah, og makasiguro mo sa kinabuhing walay katapusan, og makasiguro mo sa kaluwasan, adto mo kuyog sa mga Hudyo nga nagtuo kang Isu Messiah. Bitaw akong amigo nga mga nuwakay, mga igsoon sa Cebu, nawa akong giprangkahan. Mientras naapay Hudyo nga nagtuo kang Isu Messiah, magpabilin ko nga motuo kang Isu Messiah og adto ko mukuyog sa Hudyo nga nagtuo kang Isu Messiah. O sila katubag. Ano man? Dayag man kayo. Daghang mga Hudyo, mga igsoon. Tinuod ng mga Hudyo, mga Orthodox pagyud gikan na nga himong Mesiyan ni karon nagtuo na kang adunay Yeshua Messiah. O muna na ha? Muna nga atong klarohon sila, prangkahan nato sila mga igsoon. O. Bisan pa nga ang pipila sa mga Hudyo gisalikway sa Elohim tungod sa ilang pagsalikway sa ebanghelyo, gipamatud-an gihapon ni Apostol Pablo nga ang matuod nga pagsimba ila gihapon sa mga Hudyo. Ila sa mga Hudyo, mga igsoon. Roma 9:4. Kay sila mga Israelita man. Klaro ha? Inyong bersikulo, inyong Biblia, ablihi. Kay sila mga Israelita man. Sila mga anak sa Elohim. O gipaambit sa himaya, gipaambit sa iyang himaya, o naghimo siyag mga kasabutan uban kanila. O gihatagan sila sa balaod. Ila ang matuod nga pagsimba. O nakadawat sila sa mga saad sa Elohim. Kaliwat sila sa mga patriarka. O sa ilang kaliwatan na tao si Misaya. Ang Elohim nga labaw sa tanan daygon unta hangtod sa hangtod sa kahangturan. No, kita nimo? Si Apostol Pablo nagpamatuod nga ang matuod nga pagsimba ila sa mga Israelita, ila sa mga Hudyo, mga igsoon. Ang mga Israelita gitawag nga mga anak sa Elohim. Unya di ka mukuyog, magdumili kas pagkuyog anang anak sa Elohim. Ganahan magani kag makakuyog kag anak sa mayor. Ha? Malipay garbo magani kay kag makakuyog kag anak sa gobernador. Mga igsoon. Ha? Kana pa hinoong makakuyog ka sa anak sa Elohim? O giangkon sa Biblia nga ang anak sa Elohim ang mga Israelita. Mga anak sila sa Elohim. O gipaambit sila sa himaya sa Elohim, mga igsoon. O ang Elohim gayud naghimog kasabutan uban kanila nga mga Israelita. Wala sa laing nasod, wala sa laing katawhan naghimog kasabutan ang Elohim kundi sa mga Israelita lamang. O gihatagan sila sa balaod. Klaro? Klaro. Nga sila'y gihatagan sa balaod. Kaya kung gihatag pang balaod ninyo, gitahatag pang balaod sa mga Kristiyanos, nagtuman unta mga Kristiyanos balaod. Mamitaw hangtod karon sigmog sa likwes balaod, kamo mga Kristiyanos. Kaya nga naman, di mo manginlabot sa balaod, kaya wala ihatag ninyo. Ang Shabbat, wala ihatag ninyo. O, mga diya. Nga wala mo ilabot sa balaod. Klaro kayo, nga ang Israelita gihatagan, nga naman, ila ang matuod nga pagsimba. O nakadawat sila sa mga saad sa Elohim. Unsa ang saad? Sa itong ibasa kaganina, ang saad sa kaluwasan. Sa gibasan tos buhat kaganina mga igsoon. Nga si Yeshua gipadala sa Elohim aron sa pagluwas sa mga Israelita. Sumala sa iyang gisaad. Nakadawat sila sa saad sa Elohim. Nagpakatao ang adunay Yeshua para pagluwas kanila. Dalay ko na nga dunay. Unya di ka mukuyog. Di ka mukuyog sa mga Hudyo. Nga sila ang giadresan nga mga anak sa Elohim. Magtukod kag imong reliyon. Nagtuo ka, maluwas ka. Bisa pagtulo ka mo reliyon imong tukuron.
Ikaw ray founder, tulo ka reliyon ito karon, pwede na. Pero, ang punta na, maluwas ka ba? Ha? Bisa pagdaghan ng reliyon imong gitukod. Kung di ka mo kuyog sa mga anak sa Elohim, di ka mo kuyog sa mga Hudyo, di ka gyud maluwas. Kay sila'y gipialan sa pulong, sila'y gipialan sa mensahe, sila'y gipialan sa pagtulunan. Ayaw paghimog imong pagtulunan kay tinunto na og di gina makatabang nimo. Wa gini kapuslanan ang pagtulunan nga imong gidala. Kuyog sa pagtulunan sa mga Hudyo, sila mga anak sa Elohim. Kaliwat sila sa mga patriarka. O sa ilang kaliwatan, nataw ang Misaya. Kung ang Misaya, mga igsoon, wa pa'y plano nga Israel luwason. Kung ang plano sa Misaya, luwason ang tanang tao sa kalibutan, bisag unsay lahi. Ha? Dito unta siya nagpagkatao sa Israel? O dito unta siya nagpagkatao sa Amerika? Mga kaigsunan. Amerikano unta siya. Pero nganong adto mangi siya nagpakatao sa Israel? Kay matud pa, gikan sa ilang kaliwatan, kaliwat sila sa mga patriarka, og sa ilang kaliwatan na tao si Misaya. Dito na tao si Misaya sa banay ni Juda, mga igsuon. Kinsa ang Misaya? Ang Elohim nga labaw sa tanan, daygon unta hangtod sa kahangturan. Okay. So kung gusto kang maluwas, ikaw Kristiyanos, naibalo ko, nga gasimba ka kada Domingo, kay gusto kang maluwas. Naibalo ko, nga katapat kag hatag sa imong kapulo og halad sa imong pastor, sa inyong simbahan, kay nangandoy ka og kaluwasan, kay gusto kang maluwas. Ha? Nahibalo ko, nga masimbahon kas inyong simbahan, kay ang tumong lagi nimo, gusto kang maluwas. Pero simple kayong tambag sa Biblia, dayag og tataw. Sa unsang pagi maluwas ka, kung gusto kang maluwas ikaw, nga usa ka hintil, mukuyog ka sa mga Hudyo. Samas gibuhat ni Ruth, mikuyog siya kang Naomi. Ha? Mga igsoon. Daghan pa diya, pipila diya nga mga hintil, si Rahab. Mikuyog sa mga Israelita. Mga igsoon. Kung gusto kang maluwas, mukuyog ka sa mga Hudyo, kay sila ang giadresan ni Pablo nga mga anak sa Elohim. Basaha Zacarias 23 versikulo 8. Zacarias 23:8. Ni adtong mga adlaw, si Karaya 23:8. Ni adtong mga adlaw, napulo ka mga tao, napulo ka tao nga gikan sa laing-laing nasod. Mukgonit nag-uban kanimo. Unsa ang panagna sa Zacarias 23:8? Ni adtong adlaw sa atong panahon karon. Nagtumbok ni sa atong panahon karon. Mga igsuon, og natuma na ni siya karon. Mao hinungdan nga usa kami nga migunit sa sapot sa Hudyo, mikuyog sa Hudyo, kay nasayod kami nga ang Hudyo mao'y giubanan sa Elohim, mga kaigsunan. Kay sila'y gipialan sa pulong. Kining 23:8 na tuma na ni sa atong panahon karon. Kung nagpadayon pa nis pagkatuman sa atong panahon karon, kay ni adtong adlaw ang giingon diya. Ni adtong mga adlaw napulo ka tawo gikan nga gikan sa laing nasod, kay napulo ka tawo nagrepresent sa napulo ka tribo nga napatlaag sa tibuok kalibutan nga nangahimong mga hintil. Napatlaag ang napulo ka tribo sa tibuok kalibutan, nangahimong mga hintil, nagkalain na ang ilang mga hitsura, mga lahi, nangahimong Hapon, nangahimong Pinoy, nangahimong Amerikano, nangahimong insek ang uban, basta nga patlaag na sa tibuok kalibutan. Pero ang tagna sa Zacarias, mugunit sila sa sapot sa Hudyo,
sa usa ka Hudyo ug muingon pauban na kami kay nasayod kami nga ang Elohim nag-uban kanimo. Moabot yung panahon nga ang mga Israelita, ang 10 tribes sa Israel na napatlaag sa tibuok kalibutan, mukuyog sa pagtulunan sa Hudyo nga maong Torah kay ang napulo ka tribo nangahimo man silang mga hintil, nabulag man sila sa Torah, nabulag man sila sa kamaturan, muna mugonit sila sa Hudyo kay ang Hudyo mo may nagpabilin nga naggunit sa Torah, mo may nagpabilin nga wala mo bulag sa Torah. Mga igsoon sa samang paagi nga sila nagtuo usab sa Misaya, nagtuo usab sila sa Torah. Dili man sama sa mga Kristiyanos nga nagtuo sa Misaya, gisalikway ang Torah. Dili sad sama sa mga Orthodox nga nagtuo sa Torah, gisalikway sad ang Misaya. Samtang kining Hudyo nga sama sa mga apostoles, mga igsoon, nagtuo sa Misaya, nagtuo, nagsunod usab sa Torah. Mga kaigsunan. Zacarias 2:11. Ni adtong panahona, 2:11 na po ni ha. Ni adtong panahona, daghan unya ang mga nasod nga modangop sa Adonai ug sila mahimong iyang katawhan. Mga nasod, dili Israel. Mga nasod, mga kahintilan nga mga nasod, modangop sa Adonai og sila mahimong iyang katawhan og mupuyo siya uban kanila og mahibaloan unya nila nga ang Adonai nga labing gamhanan maoy nagpadala kaniya ngadto kanila. Dalaygo ng Adonai. Matuman siya mga igsoon. Matuman kini nga mga panagna ni propeta Zacarias. Mahimong iyang katawhan ang mga nasod nga mudangop sa Adonai. Bisag Gentiles nation ta, Philippines ta, uon sa tang nasura kung mudangop ta sa Adonai, mahimo tang katawhan sa Elohim. Mga kaigsunan. Balik ta sa Roma 11:17. Matod pa sa Roma 11:17. Sugdan sa ibabaw gamay, ug kun balaan ang gamot sa kahoy, balaan usab ang mga sanga. Balaan hinumdumiha, balaan si Abraham, si Isaac ug si Jacob. Balaan usab ang ilang mga kaliwat. Kung balaan ang gamot sa kahoy, kinsa silang Abraham, Isaac ug si Jacob, balaan usab ang mga kaliwat nila. Balaan usab ang mga kaliwatan sa Israel, mga kaigsunan. 17. Ang ubang mga sanga sa dili ihalas nga kahoy olibo giputol. Kinsa man sila? Katong mga Parisyo, mga Orthodox. O gisumpayan sa mga sanga sa ihalas nga kahoy olibo. Kinsa man sila? Ang ihalas nga kahoy olibo mao ang mga Israelita nga napatlaag usab sa tibuok kalibutan. Nahimong ihalas pero olibo gihapon. Mga igsoon, naihalas lang kay nabulag sa Torah. Kamong dili Hudyo, mga Israelita ang buti pasabot. Mga dili Hudyo, kamong mga dili Hudyo, mao ang ihalas nga olibo. Sa to pa kadtong mga Israelita nga patlaag sa tibuok kalibutan nga dili Hudyo, mao ang ihalas nga olibo. Olibo gihapon, timan ina. Pero dili lang sila katong giatiman kay nga olibo kay sila nahimong wild olive mga igsoon. Nahimong ihalas kay nabiya sila sa pagtulunan, nabiya sila sa Torah sa Adonai. So, mao ang mga ihalas nga olibo og nabatunan ninyo karon ang kalig-on og bahandianong kinabuhi sa mga Hudyo. Kung mudugtong ka, musumpay ka sa olibo nga kahoy nga maong mga Hudyo, mga igsoon, kita nga mga ihalas makabaton usab sa kalig-on og sa bahandianong kinabuhi sa mga Hudyo. Kung musumpay ka sa mga Hudyo, mabatonan usab nimo ang bahandianong kinabuhi sa mga Hudyo nga mao ang kaluwasan ug ang mga saad. 18. Busa ayaw niyog tamaya kadtong gipamutol nga mga sanga. Nganong magpagarbo man kamo, sanga lamang kamo og dili kamo ang nagbuhi sa gamot, kun dili ang gamot
mao'y nagbuhi kaninyo. Timan ini mga igsoon, gisulti na ni Apostol Pablo ang sikreto aron maluwas ang hintil. Tataw kayo ang pagtulunan ni Apostol Pablo. Ang gisulti ni Apostol Pablo aron maluwas ang hintil. Gisulti na gid niya sa klaro ang sekreto nga ikaw nga hintil maapil sa kaluwasan kung mudugtong ka sa olibo nga kahoy. Timan ina. Gisulti na ni Apostol Pablo diri mga igsoon ang sekreto. Pero nganong di pa man kakasabot. Gisulti na niya ang sekreto aron maluwas ang hintil. Nga sila, unsay sekreto? Kinahanglan ra ay nga modugtong sa olibo nga kahoy nga mao ang mga Hudyo. Pero nganong dili man makasabot ang mga hintil, ha? Nganong nagtukod man hinuon og ilang reliyon ang mga hintil pagkatoy-toy gyud mga igsoon wa gabae. Kung gusto kang maluwas, mukuyog ka sa pagtuo sa mga Hudyo. Yan ang sikreto. Hinuktok kina 11:17 sa Roma na adi ang sikreto. Kung gusto kang maluwas, mukuyog ka sa pagtuo sa mga Hudyo. Ayaw pagtukod og imong reliyon. Nagbinugo ka kung magtukod kag imong reliyon. Giilad ra nimo imong kaugalingon. Kung magpabilin kas imong reliyon nga Kristiyanos, giilad ra nimo imong kaugalingon. Ibasa sa Biblia ang imong pagtuo. Dili kay magtukod ka sa imong reliyon mga igsoon. Gay kog tubig doon, ininit. Hinumdumi mga igsoon, dili kamo ang nagbuhi sa gamot matud pa ni Apostol Pablo. Kung dili ang gamot mo'y nagbuhi kaninyo. Sa ato pa, kung unsay pagtulunan sa gamot, mga igsoon, kana maoy sunda. Kay diha ka mabuhi. Apan mo ingon ka, oo, giputol ang mga sanga aron ikasumpay ako. Tinuod ka na. Giputol sila tungod kay wala man sila mutuo. Apan wala kaputla tungod sa imong pagtuo. Apan ayaw kini pasigarbo. Hinunoa angay kang mahadlok. Kung wala kaluy sa Elohim, ang tinuod gayod nga mga sanga, naghuna-huna ka ba nga iya kang kaluyan? Klaro ha? Ikaw, pagarbo ka, kay nakay reliyon? Magpagarbo ka, kay pastor ka? Magpagarbo ka kay ikaw debatidor, magpagarbo ka kay ikaw obispo sa imong simbahan, inyong simbahan. Kung wa gani kaloy ang tinuod ko nga sanga, ayaw paghuna-huna nga kaloy-an sad ka. Ha? Hintil kara? Kinsa ka ba? Ha? 22, makita nato dinhi ang pagkamululuyon o pagka-estrikto sa Elohim. Estrikto siya ni adtong nangapukan. Apan maluluyon kanimo kung magpabilin ka sa iyang kaluoy. Kay kung dili, putlon ka usab. Pahimosli ang pagkamaluluyon sa Elohim ang igsoon karon. Mintras dagaya pa ang iyang grasya, bukas pa ang iyang gugma, bukas pa ang iyang grasya, pahimosli ang iyang pagkamaluluyon. Ayaw paabuta nga ang pagka-estrikto sa Elohim, mo'y mudangat kanimo. Ha? Kay putlon kausab niya. Inundumi, hintil ka lang. Dili ka Hudyo, dili ka nagbuhi sa gamot. Kung dili ang gamot, may magbuhi ka na to, mga igsoon. Ug kung mo tuo na usab, muna timan di ni mo matamay ang mga Ortodoksa sa pagkakaroon kay mintas buhi pa na sila. Kay kung mo tuo na usab ang mga Hudyo, kung mo tuo na usab ang mga Orthodox, isumpay sila pagbalik kay makahimo man ang Elohim ni ini. Muna na adya. Bintaha na ng Orthodox gatura kanunay. Pag mutuo sila pagbalik, mutuo pag-usab ang mga Hudyo, mutuo na sila sa Misaya, isumpay sila pagbalik kay makahimo man ang Elohim ni ini. Muna kita sad nga mga Israelita nga napatlaag sa tibok kalibutan. Kung mutuo lang sa Torah,
Mubalik lang tagtuo sa Torah. Mubalik tagtuo. Bisa wat ka kabalo, Hudyo kag dugo. Kaliwat gikan Juda, kaliwat kang Benjamin, napatlaan tas tibuok kalibutan, Hudyo kag dugo. Pero nahimo kang hintil tungod sa kadugay na sa mga panahon na limot na wala kay kalibutan sa giyon sa mga ginikanan. Kung mutuo ka pagbalik sa Torah, kaya ka isumpay pagbalik sa Elohim sa olibo nga kahoy kay ngano man makahimo siya niya na Elohim go na siya. 24. Ikaw nga dili Hudyo sama sa sanga sa ihalas nga olibo nga giputol ug sukwahi sa kinayahan gisumpay sa dili ihalas nga olibo. Ang mga Hudyo sama sa dili ihalas nga olibo. Busa labi pang sayon sa Elohim ang pagsumpay niining giputol nga mga sanga balik sa kaugalingon nilang punuan. Di ba? Labi pang sayon sa Elohim. Dali ra kayo na kanang mga Orthodox ay nagkabalak sila. Mientras buhi pa na sila, dakog tsansa nga mga Orthodox makabalik og sumpay sa olibo nga kahoy kung mobalik sila sa pagtuo sa atong Adonai Yeshua HaMashiach. O kitasad nga nangapatlaan sa tibuok kalibutan nga may dugong Israelita kung mobalik lang tas pagtuo sa Torah, mga igsuon, dali ra tang ibalik og sumpay sa Adonai diha sa punuan sa olibo nga kahoy. Dalaygon ang Adonai. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Yisrael kay, mabuhi ang katawhan sa Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael, Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alagad diha sa Adonai Matif Gideon Silva. Magaingon kayong tanan, namulahan ang tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatog magatuman nini. Hangtod sa sunod nga higayon, Shabbat Shalom kanatong tanan. Mayong gabi kanatong tanan, mangigsoon, Baruch haba, Bishem Adonai, dalaygon ang nagani, sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom. Good evening. Kang Ma'am Gingerling Dawki. Shabbat Shalom ispuka. The Lord will bless you and He will keep you. Salamat. Thank you, Ma'am